Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maayong adlaw katawan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa to ang talahuron nga Arsobispo Martinez Somoa Didi, ako ang inyong ubos nga higala ug sulugoon si Reverendo Padre Jason L. Panagiton. Amoy mo uban kaninyo diha sa pagpalawom sa to ang pagpamalandong sa tong ebanghelyo karong adlaw nga Lunes sa ikanapulog upat nga semana sa ordinaryo nga panahon sa ato nga simbahan. Ug ang atong ebanghelyo karon kinutlog gikan sa ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 9 bersikulo 18 ngadto sa 26. Di na atong nadungog diha sa atong ebanghelyo ang pag-ayo ni Jesus sa duha ka mga tawo. Una sa usa ka babaye nga sulod sa napulog duha ka tuig, no, nakasinati og talinugo or hemorrhage. Pero tungod sa iyang dako ug law nga pagsalig ni Jesus, nakaambit siya sa maong kaaliman nga iyaha nga gipangandoy sa iyang kinabuhi. Sa lain nga bahin ato usab nga nadungog sa tong ebanghelyo nga nahatagan og katumanan ang paghangyo sa usa ka opisyal sa mga Hudeyo nga miduol kang Jesus alang sa iyahang maong bata nga babay nga bag-o lamang namatay ug tungod usab sa iyang laom nga pagsalig nabuhi ang maong bata, nakasinati sa maong kaaliman. My dear friends, my dear brothers and sisters, sa dili pa nako hatagan og mas palawom ang atong ebanghelyo karon. Siguro nindot nga atong masabtan ang maong context sa maong ebanghelyo karon, no, taken from the Gospel of Mark. You know what? Actually, there are two versions of this gospel, no? First is this version of Matthew nga atong nadungog karon. And the second version of this gospel, of the story in the gospel that we just heard, no, is taken also from the Gospel of Mark. And somehow, these two versions of these two gospels, naa sila'y mga somehow kalainan differences. Like for example, sa version sa Ebanghelyo ni San Marcos, diha sa maong the same story, na ay name ang opisyal sa sinagoga. Ug ang maong pangalan sa maong nga opisyal, mao si Jairo. Pero diha sa version ni Mateo nga atong nadungog karon, walay gihisgutan nga pangalan. Ang giingon lang dinhi, usa ka opisyal nga Hudeyo nga miduol kaniya. Mura na description sa maong opisyal. Walay ngalan nga gihisgutan. Og diha usab sa version ni San Marcos, gihisgutan usab nga dili papatay ang anak sa opisyal. Dying pa lamang, no? Nagisgutan diha sa Ebanghelyo ni San Marcos. Di in the same, mihangyo si Jairo, ang usa ka opisyal kung mahimo, itapio ni Jesus ang iyang kamot aron maulian ang iyang anak. Pero diri sa version nga atong nadungog karon, no, sa Ebanghelyo ni San Mateo, gisgutan nga ang maong anak nga babayi sa opisyal patay na, di ba? Ato na nga nadungog diha sa Ebanghelyo karon. So, ato nga nakita nga adunay nagkalahi sa maong versions nining duha ka ebanghelyo. But in the version of Matthew, ato usab nga badungog nga gikuptan ni Jesus ang maong kamot sa maong babayi nga patay na. Ug unsay nahitabo? Mitindog ang bata. Nabuhi siya. Pero sa version ni San Marcos, kung atong paklion, no, to be in particular sa Gospel ni Mark chapter 5, giistorya ni Jesus ang maong batang babayi. Kaya ang maong batang babayi dahing pa lamang, mao nay description sa Ebanghelyo ni San Marcos. Og misulti si Jesus sa pulo nga Aramaic, Talita Kumi. Nga sa tuwa pa nga pinulungan, Inday bangon. Actually, this gospel for the biblical experts, no, mao to siya konteksto, mao to siya background. How it was written by the evangelist, angay usab nato nga masabtan, is what they call sandwich technique. Sandwich technique by the evangelist. Unsa nang sandwich technique? It is a story within a story. That is what sandwich technique is all about. And this kind of technique is what makes this account, this story in the Gospels, in these different versions, in the Gospel of Mark, in the Gospel of Matthew, so beautiful and very interesting. Why? Because of this technique, din sandwich technique, gihimo ni sa mga ebanghelista nga ingon pa sa mga biblical experts for us
to appreciate more the message of the gospel. Like for example, imagine a burger. No? Kanang burger, unsay nakapahatag niya og kana bang kalami sa maong burger? Mao gayud ang mga kanang iyahang different stages sa iyahang pagka-burger. Diba? The bun, the lettuce, the kamatis, unsa pa nagibutang dira, the patty, di ba? Og kana imo nang sagulon tanan, mahimo na sang burger og sa imong pagkaon ni ana dungan ma-appreciate nimo, no, ang kalami sa maong burger. Di ba? So, that's somehow sandwich technique, no, means. But try to imagine having a burger pero ang imuhang pamaagi sa pagkaon piece by piece, one by one. Dili nimo ma-appreciate ang iyang pagka-burger. Gani dili nimo masinati, madimdim sa pana, no? Ang kalami sa iyahang pagka-burger. Kung ing ana ang imuhang pagkaon, usa-usahon nimo. Mao po na ang gusto sa mga ebanghelista nga ato pod nga masinati sa maong account nga atong nadungog karon. A story within a story. That sandwich effect para mas ma-appreciate nato ang maong istorya nga atong nadungog karon. Much more, mas ma-appreciate nato ang story, no, ni Jairus ug sa maong opisyal tungod usab sa maong babayi. Sa story sa maong babayi, diin siya nakasinati og kaaliman, di ba? Ingon pa diha sa to ang ebanghelyo karon sa maong istorya nga nagpadulong na unta sa Jesus ngadto sa balay sa maong opisyal ni Jairo. Nya, here comes this woman nga sulod sa napulog duha ka tuig, no, nakasinati og hemorrhage. Unya pagkakita niya ni Jesus, ang iya ragyod nga gihimo nga kung mahimo unta makahikap siya sa sidsid sa biste ni Jesus ug didto maayo siya. Ug tungod man, no, nabati na ni Jesus ug nakasinati ang maong babayi sa maong kaaliman. Nawala ang maong iyaha nga kanang talinugo nga iyahang gidala-dala sulod sa napulog duha ka tuig. Dinhi nato ni ma-appreciate ang sandwich technique. A story within the story. Why? Because try to imagine ang maong opisyal, si Jairo, nga una nga mihangyo sa tong Ginoo. Nga kung mahimo moadto siya sa ilang balay aron ikatapion ni Jesus ang iyahang kamot sa iyahang anak nga patay na. But here comes, no, kung sa nagpicture pa na, kana bang gitawag nato og kana bang kanang uban lang sa picture ba? Photo bomber, for example, like that, no? Pero bisan tuod mas giuna ni Jesus pag-entertain ang maong babae nga gitalinugan for 12 years. We never heard a single complaint coming from the official of the synagogue or ni Jairus or ni Jairo. Nga kung kita pabitaw to, no? Kung atong ibutang siguro atong kaugalingon sa maong kasinatian ni Jairo, kung ako lang personally, ako yung mabati unsa ka urgent ang need ni Jairo, ni Jairus sa opisyal sa sinagoga na kung mahimo adto dayon ta Jesus, adto dayon ang akong anak kay basin og wala nay chance, basin unya og madayunan na unta tug madayunan na unya tug kamatay. Pero wala tay nabati nga complain coming from that official. Kundili he allowed Jesus to heal the woman who suffered, no, hemorrhage for 12 years. And di na nato makita ba unsa kalawom ang pagsalig sa maong opisyal ni Jairus, ni Jairo sa atong Ginoo. Nga nasayod siya nga God's time is the perfect time. Dili malate ang Dios, dili malate ang Ginoo sa iyahang pagplano unsay mas makaayo para kanato. God's time is the perfect time. And for me, that's what trust is all about. To trust in the Lord is to trust in God's time. God's timing. Mao po na siguro ang mensahe para natong tanan, no? Na siguro yung mga panahon nga dili nato makita kaayo klaro ang plano sa Ginoo. Siguro natay mga urgent need nga gusto nato karon dayon matubag kining akong problema. Karon dayon masulba dayon ning ako ang mga problema sa kinabuhi. Di ba natay may ana
Gusto nato dali-dalion ang Ginoo. Pero unsa gipakita ni Jairo, unsa gipakita sa mga opisyal sa sinagoga, no, iyahang pagsalig, ang iyahang lawom nga pagsalig ni Jesus. Nga naaman say gusto mahitabo, pero misalig siya sa unsay mas nindot nga plano ni Jesus para kaniya. Ug tuod man tungod sa iyang lawo nga pagsalig ni Jesus, no, nahatagan og tubag ang iyahang mga pag-ampo ug mga paghangyo nga unta ang iyang anak nga bag-o lang namatay pinaagi sa pagtapion sa kamot ni Jesus makasinati og kaaliman ug mabuhi pag-usab. Mga igsuon ko ni Kristo, mao po ni ang grasya nga ato nga pangayuon karong adlaw nga unta sama ni Jairo, sama sa mga opisyal sa sinagoga, ato usab nga mas mapalawom ang atong pagtuo, pagsalig. Nga bisan natay gusto mahitabo, natay plano, pero misalig ta nga mas maayo mo plano ang Ginoo labaw sa tanan. Because God's time is the perfect time. Ang huna-huna sa Ginoo dili huna-huna nato nga mga tao. Ang plano sa Ginoo dili plano nato nga mga tao. Ug kung naa may mas labaw natong saligan nga plano ug buhat, dili ang atong buhat, dili ang atong plano, kundi ang plano ug ang buhat sa Ginoo. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amping ug ampo kamong tanan. God bless you all.